Hearing gipahigon kabahin sa tukurong cell site sa ikatulong telco sa sitio Calvary Hills, Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Mga mulupyo sa dapit misupak tungod sa kahadlok nga makahatag kini og daotang epekto sa ilang panglawas. Apan gipasabot sa ikatulong telco nga mohatag kini og dugang signal sa komunikasyon. Aniya ang report. Si Protasio Monredondo, presidente sa kaugpungan sa mga mulupyo sa sitio Calvary, mitug-an nga namatay ang iyang asawa sa breast cancer. Gituhuan niyang epekto kadto sa radiation sa mga nahaunang cell site nga gitukod kaniadto. Ingon usab nini ang gituhuan ni Beltran Laurente kansang asawa, cancer survivor usab. Worried kami kung ibalik ang cell site. Kaya kung sa mga ang demand sa mga tao nga may musugot mami pero ipalayo lang sa amo Ngano pa man tagod nga. Musugot pa man tagbalik ana nga. Tangtam tong usa kanang usa gi kuan ma pending pa man ang kuan ana. Busa hugot nilang gisupak kaniadto pa nga pungan og tag-upan ang cell site sa mga telco silang dapit. Miabot na sa korte ang ilahang kumbate kaniadto diin gikalipay nila ang ilang kalampusan. Apan karon miturok na usab ang ilang hadlok sa nag-ung-ung nga site sa ikatulong telecommunication company sa ilang dapit. Nga karon nag-uol nangasuko na sa mga tao nga pagani mahuman katong among kaso sa una nagifight na say coming. So ang among kasuko ug kuyaw kag-uol nagpadayon. Subay nini gipahigayon ang public hearing sa barangay uban ang mga representante sa mga kontraktor sa bagong telco. Mato ni Kapitan Virgil Cabigon, mag-agad na sila sa tingog sa katawhan. As a side, ni-stand ko nga, di ko mo issue o barangay resolution. Ila gani nang gipaningkamutan for how many years nga matangdang tong tower sa Sun o Globe ug Smart. Ila tong napatangtang. So karon doon na sa ni come up nga mobutang. So I'm sure nga 101% nga mga tao mo oppose yun. Samtang gipadayag sa project coordinator sa 3rd Telco nga misubay sila sa proseso o gipaminaw ang habig sa mga mulupyo isip public awareness sa ilang proyekto. Tumong nila ang paghatag og katumanan sa gitinguha sa gamhanan nga makahatag og dugang signal sa komunikasyon. May memorandum sila gikan sa DILG nga nagtugot kanila nga makapadayon sa proyekto sa bisan asang dapit sa Dakbayan. Ang ato ang DILG nga si Director Anyo naghatag na kini siya sa iyang memo nga gi-issue kaniya ngadtong Agosto 6 tuig 2020 nga wala na gikinahanglan ang kining gitawag natong public hearing o kaning mga resolution diya sa atong mga homeowners association o in fact ang kaning kaap na ara kini siya special nga requiremento kung kanus ara mo lukat og kaap ang usa ka telco companies. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.